ta diri sa Aurora guys no. Aurora Zamboanga del Norte. Okay guys, del Sur. Del Sur ni diri. Okay, Aurora Zamboanga del Sur dito guys no. Nata diri karon. Tanawa ilang view diri guys no. Nindot kayo guys. Oh, si Oscar naman. Dara oh. Uy, Amo king kidala. uy, katugon mas Oscar. Katugo na karon og litson. Oh, daram view oh, tanawa oh. Grabe kanindot. Nah. Oh, Nah, grabe. tawa ang view niyo ha. Oh, dire na sa Aurora no. Oh, pastilan ang view gyud. Pagkagwapo gyud kayo mga lode oh. Oh, mga lods oh. Kapay dagat dito na murag layo naman ang dagatan na murag Marawi naman siguro na. No? Oh. Panggilbi na dia. Pastang kapuas view mga kalode, habog kini niya mga kalode oh. Sa minto na siya din habog kina oh. Awa. Habog kina mga kalode oh. Hello. Mo ni ang view sa Aurora. Naitawo subos. Okay mga kalode, daghang salamat sa pagtanaw ninyo sa ato ang video.